Numbers chapter 27 verse 12. Paminaw na ko karon. Numbers chapter 27 verse 12. Numbers 27 verse 12. And the Lord said unto Moses, Get thee up into this Mount Abarim, and see the land which I have given unto the children of Israel. And when thou hast seen it, thou also shalt be gathered unto thy people, as Aaron thy brother was gathered. That expression, gathered unto thy people, means you will die. Mamatay ka. Matigom? Let's see how it's translated. Ikaw usab pagatigomon nga to sa imong katawhan. Nag-story ka ba sa katawhan, namatay na una nimo. That's the meaning there. Mamatay ka sa ni Aaron, o mo kuyog ka sa laing namatay una. For ye, verse number 14, for ye rebelled against my commandment in the desert of Zin, in the strife of the congregation, to sanctify me at the water before their eyes, that is the water of Meribah in Kadesh, in the wilderness of Zin. Bisaya, kung ang ginomingon nga to ni Moses, mutungas ka nga to ni ining bukid Abarim, ug tanawa ang yuta nga akong gihatag nga to sa mga anak sa Israel, apan dili nga to kanimo. That's what he's saying. Sila, pero dili ka. Ug sa diha nga ikaw nakakita niini, ikaw sab pagatigomon nga to sa imong katawhan, ingon nga si Aaron nga imong igsoon gitigom, ikaw mamatay. Verse 14. Kay kamo mi rebelde batok sa akong sugo diha sa deserto sa Zin, diha sa panagbingkil sa katiguman sa pagbalaan kanako diha sa tubig at ubangan sa ilang mga mata, nga mao ang tubig sa Meribah diha sa Kadesh, diha sa kamingawan sa Zin. So my message this morning is Moses, one big mistake. Ang usa ka dakong sayop ni Moses. Magampo na ta, dayong magwali ko kaninyo. Father, would you please bless the service this afternoon? Thank you for camp. Thank you for the work you're doing in our hearts. Thank you, Lord, for working. Salamat, Ginoo, nga naglihok ka sa among kasing-kasing karon simana. Pero Ginoo, kinahanglan mi sa among tabang niining panahon na. Ang inahanglan mi nga ikaw maglihok pag-usab sa among kinabuhi, sa among kasing-kasing. Lord, would you work today? Lord God, would you bind Satan? Lord, would you not allow him to interfere with the preaching of your word? Would you help the young people to focus on the message before us today? Fill me with your spirit, dear God, as I preach. We love you, Lord God. We need you. We pray in Jesus' name. Amen. Sa diya nagbiyek ko sa balay ganiyang buntag. Murag 6 a.m. Naging ko ni Ma'am Ruth, wakwe dia unsa akong walihon unyang hapon. Kanang paagi sa Dios sa akong kinabuhi, di kasagaran wakwe dia unsa akong walihon hangtod kana nga adlaw, nya nga adlaw basin one day in advance. I don't know what God's gonna do. Ako naging ni Emerson, ikaw mo sunod lang sa paggiya sa Ginoo, ako magsunod sa paggiya sa Ginoo og sakto gayud kana para sa mga campers. Dayon niabot ko diri sa church ug nagbasa ko sa Numbers. Kinsa nagbasa sa Numbers sa imong Biblia sa una, lisod kayo, di ba? Ay daghang bahin nga lisod. Ug tungod maghuno na ta lisod ang Numbers, daghang tao dili mag-finish. O basa ta 2 or 3 chapters mag-stop na. Pero nindot gyud ang mga stories sa Numbers sugod sa chapter 10, 11, 12, 13. Dayon gamay nga lisod, dayon 16, 17, 18. Nindot gayud. Pero daghang tao di gyud mo basa tungod sa lisod nga bahin sa sinugdanan. But I was reading in Numbers and pero nako ganan ko ang Dios dali mo painit sa akong kasing-kasing so naghuno basin mas mayo mo basa ko sa Psalms or lain-lain, but I just felt like no, I feel like I'm supposed to read in Numbers. So nagpadayon ko sa Numbers. And the beginning was lisod. Mga counting, ihap lang, listahan sa ngalan. Dayon niabot ko niini nga verses nga atong gibasa karon. Para nako kini nga storya
kini mga verses is one of the saddest stories in the whole Bible. Looy kayo. Huna-huna, uban na ko kajud. 40 years. 40 years si Moses nangulo sa katawhan sa Israel. Sa sinugdanan, sa diha ang Diyos nagtawag niya, ang Diyos nagyon niya, ikaw mag-lead kanila, gikan si Egypt, ngadto sa promised land, us kanindot nga lugar dito sa Canaan, nga akong gisaan, nga mohatag kanila, ako nagsaad ni Abraham, Isaac, ug Jacob, ug ako mohatag nila mabungahon nga lugar, nindot kayo ni, ug ikaw ang Pangulo. And for 40 years, si Moses nag-lead sa tao sa Israel. 40 years of frustration. Kasamok gyud kay maot kaayo ang batasan nining tawhana nagikan sa Egypt. Wala sila ay batasan. Dalo, mga pag na tigsimba og Diyos, false religion and selfishness and pride and anger and complaining. 40 years of discomfort. Sad kayo dito sa Kamingawan. 40 years, mga tao nagreklamo, nagsumbong kaniya. Matag panahon na lusod nga kahimtang, nagdiretso sila, nagreklamo. Nga naman ikaw, nagdala na mo diri nga to sa wilderness, mas mayo nga namatay gyud sa Egypt, kanailang batasan. Nag-experience ta, niya nga batasang gamay karon si Mana. Yeah, gutom ko. Tayo manihapon na, di ko gana ni ini. Read the book of Numbers. You sound like the children of Israel in the wilderness. Brother Moore in Bible college, he used to say, are you Jews? Are you in the wilderness? Then why are you murmuring? Nga naman ikaw nagbagulbul. 40 years. Nagantos siya si Moses sa ilang kadalo, sa ilang dautang rebelyoso nga batasan. Apan nag-agwanta siya sa tanan, tungod na siya'y paglaom sa umaabot. Nagpaabot siya sa adlaw nga siya makapangulo sa katawhan sa Israel sulod sa promised land. Kana gyud ang gipangandoy sa 40 years. Kaya na akong problema karon tungod kabalo ko na promised land sa una umaabot. Bahala ang kalisod karon, bahala na ang kalisod karon kay nay kanindo sa umaabot. 40 years. Dayon. Watch me now. Human sa 40 years, ang Diyos nagingon ni Moses, di ka makasulod. Ikaw ang nag-lead nila 40 years, pero di ko mutugo nga ikaw mo sulod. Ako mutugo nga ikaw mo saka sa bukid o mulantaw ra, pero di yun ka mag-experience para sa imong kaugalingon. Paita, oy. 40 years nagpaabot. Sa adlaw nga mosulod siya sa Canaan, mukita sa dako nga bunga. Dito sa Canaan na sila yung mga ubas. Brother, ubas. Ang mga ubas, watch now. Unsay tawag sa, is it pongpong? Mga cluster pongpong? Na sila yung mga pongpong. Bugat kayo. Kinahanglan duwa ka tao aron mo aswat us ka pongpong. Na sila stick, magbitay sa mga ubas, duha ka tao kinahanglan mo kayang mga ubas dili kana sama sa mansanas. Maka-imagine ba kaniyana? Kana ang promised land. Kana ang gisul. God says a land that floweth with milk and honey. Dayon, human sa 40 years sa pagpaabot. 40 years and excited. Ang Diyos nagingon, di ka. Pait. Pait kayo.
Nainumdum ko, first time nagsulod ko sa jail, diri sa dapitan. Si Brother Beeman nag-share sa gospel sa duwa ka prisoners. Ug ako naghula sa daplin, ug naitaw, nagdul na ko, yung isulti, uy, pait kaayo ang kinabuhit diri sa jail, ha? So, ako kabalo, ikaw na diri, ako wala. Pait kaayo. Have you ever really wanted something, excited gayud ka, nagahula, dahil mawala? Experience pa ka niya nga disappointment. Ang imong pagpangandoy, nahugno na. Kanang naitabaw ni Moses. Kaya nga naman. Nga naman si Moses, kini nga nindo nga pangulo, usa sa pinakanindo nga pangulo sa tibok Biblia, nga naman dili na siya makasulod sa promised land. Sa 40 years nagpaabot siya. Dayon, watch now. Tungod sa usa ka sayo, dili na siya makasulod. Ako magsulti ng prangka. Sa akong pagkabatanon, naglanta ko niya na naghunong-hunag, Ginoo, that's not fair. You ever feel that? One mistake lang, but it's a perfect illustration. One mistake. You say, Pastor Mike, one mistake? Nahugno nga gayon ang tanani ang paglaom tungod sa usa lang ka sayo. Sa mani, unsa ang sayo? It must have been terrible. Doubt kang yun. Unsa mani nga, doubt nga sayo. Nagpatay siya sa tao? Wala. Did he commit adultery? Nag-cheating siya sa asawa? Nagkuha siya sa sideline? Uyab? No. Oh, naghimo pa siya sa idol? Nagsimba siya sa mga larawan, mga statwa? No. Unsa kini nga dakong sala nga naghinungdan sa hingpit nga pagkahugno sa tanan niyang paglaom ug pangandoy. Turn with me to Psalm 106 verse 32. Psalm 106 verse 32. Psalm 106 verse 32. Psalm 106, kini ang history sa nasod sa Israel ug ilang relasyon sa Diyos. Psalm 106 verse 32, kung nana sa amen. They angered him, nakastori kabayan sa Diyos, sila nagpasuko sa Diyos. They angered him also at the waters of strife, so that it went ill with Moses for their sakes. Sila mi pasuko kaniya usab diha sa tubig sa panagbingkil, maong nga kini misangpot og dili maayo kang Moses tungod ugalang kanila. When it says misangpot og dili maayo, it says mitumong, di ba? Ang result para ni Moses dili maayo, that's talking about dili na siya makasulod sa promised land. So, what happened? What was the reason? Look at verse 33. Because they provoked his spirit, so that he spake unadvisedly with his lips. Tungod kay sila mihagit sa iyang espiritu. Sabi niyo, hagit? Hagit, mag-samok-samok. Diba? Labaw sa samok-samok. Pero nasabtan ninyo, they made him mad. Nagpasuko kaniya. Tungod kay sila mihagit sa iyang espiritu, maong nga siya misulti nga mapasagaron. You understand that? It means commonly, right? Is it like vulgar? Is that kind of like the word vulgar? Kasagaran? Is it like low speech? I don't understand that in reference to the English. Unadvisedly, pinaagi sa iyang mga ngabel. Maglusod ko sa pulong mapasagaron, pero nasabtang yun na kung pulong unadvisedly. Unadvisedly means not with wisdom.
So what is it saying? Unsay salat ni Moses nga nagpugong niya gikan sa pagsulod sa promised land uban sa tao sa Israel. Ready? Are you ready? He got angry and spoke a few foolish words. In our other text, God called it rebellion. Because God said, speak to the rock, and he got mad and yelled at the people and then hit the rock twice. And God said, you made me look bad. Nagpaulaw ka nako, wala ka nagpasidungog ka nako atubangan sa tao. You made me look bad. So that's it, dili ka makasulod. Diya sa panahon sa imong kasuko, nagpaulaw ka nako atubangan sa akong katawan. Is that clear? Young people, look at your pastor. God has a wonderful promised land for you. You don't have to be like your neighbors. Dili ka kinahanglan may sama sa imong mga silingan. Uyab na mga anak ni init nga amahan, na mga anak uban ni lain amahan diri. You don't have to be like that. Nabungkag ang kaminyoon, ang mama ug papa nagdumo sa usog-usa, ang mga bata na, ang mga anak na sa tunga-tunga, kinsa akong higugbaon, who am I gonna love? I don't know. Akong mama ug papa nagdumo sa usog-usa. You don't have to have that life. God has a promised land for you. It's called His will. Kanagitawhag ang iyang kababuton, and you listen to me, ang kababuton sa Diyos lusod usahay, pero mas lusod ang kababuton sa Yawa. Not everybody. I'm gonna get out of myself. Let me stay with my message. Kung ikaw mag-decision nga mo sunod sa kababuton sa Diyos lang sa imong kinabuhi, mag-experience ka sa kalipay sa promised land. Listen to me now. That's why I brought the Ubases here. I want you to see a happy family. Kay pipili kayo ng happy family sa dapitan. Pipila man good. And it's not because Filipinos can't do it. It's because people refuse to follow God's word. Magsugod dayon magundang kung lusod na. Sama sa mga tao dito sa wilderness, padulong sila sa promised land, pero kung bisan kanusa na ay kalisod, balik na mi sa Egypt, balik na mi sa Egypt. Di yun sila mubot sa kalipay sa promised land, kay magundang sila diha sa kalisod sa kaming awan. I want to talk to you very honestly today. I want you to have a happy life like Brother Emerson preached yesterday. Ang pinakadakong tinguha sa akong kasing-kasing. Diri sa dapitan. I said it at the beginning of the year and I've said it since then. Ganahan ko mangulo sa among tao ngadto sa malipayong Kristohanong kinabuhi. I want you to experience it for yourself. I want you to enjoy the promised land. Pero, after almost 7 years, next month, 7 years na nami diri, makatuba ka niya na Brother Emerson, dalit mo labay ang panahon. Hapit na 7 years na mi diri. I think I can say I understand the dapitan. Huno-huno makasulti ko, sabtan na ko ang batasan sa dapitanon. And you listen to me, I'm going to say this in English. If there is one thing that is hindering dapitanons from entering into the promised land of God's will, it is the sin of anger. Nga naman si Moses
napugnan gikan sa pagsulod sa promised land. Kasuko. Kasuko. Between you, listen to me now. Between you and the life that God wants you to have is a barrier of anger. Kasi taliwala nimo ug ang kinabuhi. Taliwala kanimo ug sa kinabuhi nga ang Dios ganahan mo hatag kanimo. Maus ka babag. Us ka dakong babag sa kasuko ug kalagot. I'm finally starting to figure it out. Dugay na nasabtan nako, there is a evil spirit in the Pitan City. There is. Ako nagalagad sa Ginoo sa daghang laing lugar, wa gyud ko nag-experience sa kangi-ngi, sa gahom sa kangi-ngi nga ako nag-experience dere. When you try to pray in the Pitan, it's different. There is an oppression. Tako kayo ang gahom sa yawa dinhi sa Dapitan. And anybody who's lived here knows that. Even people who aren't saved know that. Naidua ka tao, may kuyog ni Brother Christensen sa barko, taga Dapolog ang usang laing taga sa laing municipality do dere. Silang dua Amerikano na pero Pilipino gyapon, dato gyud sila. Ug nag-uli sila sa arong pagbisita sa pamilya. Ug na sila sa barko uban sa akong ugangan si Brother Christensen. And wala sila naluwas. Si Brother Christensen naglingkod ra magtabit-tabit dahil nagplano siya magsulay, magsangyaw kanila, pero dali sila interesado maminaw sa gospel. Dato nagyud sila, daghang tao dato mabuta na, dali sila interesado, pero friendly sila kay Amerikano, English gyud sila, si Brother Christensen English. So samtang sila nagastorya, si Brother Christensen nagingon ato kanila. Akong son-in-law nagsugod siya sa church dito sa Dapitan. Duha ka tao wala naluwas, nagingon Dapitan? Basod kayo dito. Katolik yun, kahit kayo mga tao sa Dapitan, wala sila naluwas! I'm starting to understand it. I believe with all my heart, a very big part of Satan's power in Dapitan is caused by anger. Turn with me to Ephesians chapter 4, verse 26. I don't think I'm gonna yell. Dali kong mga saba. I'm probably not gonna call anybody names like Talawan or stupid or ugly, but I might, we'll see. I want to open your eyes today. Ephesians 4:26. Ephesians 4:26. Kunana, say amen. Be ye angry and sin not. Let not the sun go down upon your wrath. Pagkasuko kamo o gayaw pagpakasalap. Ayaw tuguting nga masalupan og adlaw ang inyong kapungot. Siyempre, ang Diyos wala nagsugot dere, I want you to be angry. That's not what He's saying. He's saying, kung masuko na ka, kung naitaw magpasuko nimo, masuko na ka, kung magbati ka sa kaini sa kasuko nagasaka sa imong kasing-kasing sa imong hunahuna, pugni ang imong kasuko ayaw pagkasala. Dayong tanawang sunod verse. Neither give place to the what? What gives the devil the opportunity to work in your life? Anger. Ni maghatag og dapit ngadto sa yawa. Mom Far, can you do me a favor? Can you close that door? I'm going to use it in a little bit for an illustration. Just close the door. Salamat. Everybody look at me now. Let me teach you something doctrinal. Ang kasuko, kanunay,
moabri sa door sa imong kinabuhi aron ang yawa makasulod ug makalihok diha sa imong kasing-kasing. You don't become demon-possessed. We're not talking about that. Iyak ka ni Kristo, naluwas na ka. But it opens the door and it lets the devil in. Sama nga ang Diyos, ganahan maglihok diya sa imong kasing-kasing, aron maghimo ka sa mga decision. Ang yawa pod, ganahan maglihok diya sa imong kasing-kasing, aron maghimo ka sa makadaot ng mga decision. Ang Diyos na daghang galamitong many different tools that He uses to work in our hearts. Many things we can do to allow God to work in our hearts. Managditan, ang Diyos mo gamit sa pagwali sa iyang pulong aron mag-work sa atong kasing-kasing. Listen to me this afternoon. Kung ikaw mag-decision nga maminaw sa pagwali sa pulong sa Diyos, nag-aabri ka sa pultahan sa imong kasing-kasing aron ang Diyos makasulod ug makalihok. Kung mag-decision ka, Ginoo, maminaw ko sa pagwali, kung na dari sa church, or maminaw ka sa YouTube or Facebook, mag-download ka sa mga sermons, or maminaw ka sa imong phone or sa imong device, na ka sa memory card, bisan untang paagi, kung maminaw ka sa pagwali, kinang iyong gibuhat, nag-aabri ka sa door, aron ng Diyos, makasulod ug maglihok sa imong kinabuhi. Young people, you listen to me, you need preaching. You need preaching. And you need more than just Sunday morning, Sunday night, Wednesday night. You need preaching all the time. Download sermons. I'll be honest, I don't think young people should have phones, but if you do, download sermons and listen to them. Get you a memory card if you got a headphone set or you have a speaker. Get you a memory card. Ask Brother JD to transfer some sermons so you can listen to preaching. Kung mag-abri ka sa door, ang Diyos makasulod ug maglihok diya sa imong kasing-kasing aron maghimo ka sa mayong mga decision ug makasunod ka sa iyang kabubuton. God works through preaching. Ang Diyos magalihok pinaagi sa pagwali. God uses His Word. Kung maglingkod ka, moabri sa imong Biblia, nag-aabri pud ka sa pultahan sa imong kasing-kasing aron Diyos makasulod makalihok sa imong kasing-kasing. Young people, listen to me. You must read your Bible at home. Dili pa igo nga mo sulod sa church mo basa. Mo basa ko kay nay 25 minutes sa schedule sa camp. Dili pa igo. You gotta schedule it yourself. It's not enough just to listen to preaching Sunday morning, Sunday night, Wednesday night. Kinahanglan gyud ka mo basa. If you want God to work in your heart, you need to read the Bible. Every young person, look at me now. Every young person, sa dali pa siya mo biya sa Ginoo, una, siya muundang sa pagbasa sa Biblia. When you read the Bible, you let God in. Kung ikaw mag-memorize sa scripture verses, mag-memorize ka sa mga memory verses, nagtugo ka ang Diyos, musulod ug maglihok sa imong kasing-kasing. Kung mag-uban-uban ka sa mga mayong Kristohanon, sama-samong step, dari or lain-lain, hamtong nga Kristohanon, when you go with godly people, they will affect you. Mataktan ka sa ilang spirituality, and you will grow, and God can work in your life. May I just say, kung naay tao magsulay mo pugong nimo, gikan sa staff sa among church, kana nga tao dali imong higala. O kung ikaw ang nagsulay mo pugong sa tao gikan sa staff, ikaw ang galamiton sa kamo sa yawa. Ouch. God wants to work in your life. But did you know? Nailaing door sa imong kinabuhi pod. Nailaing door, nailaing pultahan, o kini ang pultahan sa kasuko. O diha ra gawas, duol kaayo gawas sa door sa kasuko, ang yawa kanunay nagahulat. Andam na gyud mo sulod
aron makalihok sa imong kinabuhi. This is a terrible illustration because I'm comparing Hannah to the devil. But, si Hannah, naghula gawa sa kwarto ni mama o papa. Naghula siya hangtod si Beth or si Mike or si AJ muabot. Magabri sa door. And the doors open this wide, and before they even can walk in, si Hannah mag-una ni kanila. Ready na gayon mo sulod. Kana gyud ang batasan sa Yawa. Ug ang door na abrehan maong pultahan sa kasuko. Kung moabre ka sa back door, ang Yawa kanunay nagahula sa gawas. And the Bible says very clearly, anger gives place. It means it lets him in aron makalihok siya sa imong kinabuhi. I am absolutely convinced, without any doubt, ang pinakagamhanang galamiton sa Yawa sa dapitan, dili ang disco, dili ang droga, dili ang corruption sa government, ang pinakagamhanang nga galamiton, ang pinakagamhanang nga arma sa Yawa sa dapitan, mao ang kasuko. Kay kana ang magabri sa door, mutugo siya mosulod. When you are angry, ang Yawa makalihok diha sa imong kinabuhi. Say, Pastor Mike, what does he do? Number one, he fills our minds with lies, causing us to make stupid, destructive decisions. Ang Yawa, usa ka bakakon. O kung masuko ta, makadiretso siya musulod kay abre na ang door. You know the door only has to be opened a little bit, and Hannah can push it right open. Isn't it terrible to compare your children to the devil? It's not in the outline. I'm sorry, Hannah, I didn't plan it. But at least it's not you, Beth. All right? Sunod ka. Watch me now. If I lock the door, it's locked, right? It doesn't matter if it's locked, if it's open like that. Diba? It only takes a little bit of anger for the devil to get in. Gamay lang, gikinahanglan. Aron Yawa makasulod o makalihok. O unsang ang iyang unang method, mga bakak. Mga bakak kabahin sa imong kaugalingon. Unsa ang Yawa musulti kanimo kung musuko ka, wala kay tulos. Mas mayo pa kung patay na gyud ka. You ever heard that lie? When do you think that? When you're angry? Mas mayo kung mamatay ka aron imong mama ug papa magmahay. Yawan on gyud kana na paagi sa hunahuna. Yeah, ako mo pakita nila. Ako mo pakita nila. Sigurado ba? Magpakonsensya kanila. Oh, pero patay na ka. Young people, look at me. Suicide has to be the stupidest form of revenge ever invented by the devil. I'll get you. Sige. Pero kanang buwang, nga naman ang tao mo hunahuna niya na. Nag-abri sila sa door, Yawa nagsulod na makak nila. Mga bakak kabayan sa laing tao. Wala ikaw na higugma ni mo. Nagpakaroon inyon sila, pero ikaw nahibulo sa ilang tinuod batasan. Kabat, sila nagpakaroon inyong nga nahigugma sa Diyos, nagpakaroon inyong nga nahigugma ni mo, pero dili tinuod ka nang tingog sa Yawa, young people. Nasuko na ka, nag-abri ang door, ang Yawa na makakanimo. O mga pagkakabayan sa Ginoo, ang Diyos wala'y pagkikabahin nimo.
Kung nahigo magayod siya kanimo, nga naman siya nagtugo ni ini mga problema. Kanusa kana nga klase sa hunahuna mo abot, kung masuko ka. Kung masuko ka. Kay kana nagikan sa yawa o ikaw nagabri sa door. Young people, listen to me. Listen to me. Kitang tanan ay panahon nga masuko. All of us, kitang tanan maglusod sa kasuko. And God was very wise. He did not send you a pastor who is perfect in that area. I have as much anger as anybody in this room. Maglusod ko sa pagpugong sa akong kasuko. Sama ni bisang kinsa basin magmaslabaw pa. Ako nakasabot sa feeling sa kasuko. You should have seen Pastor yesterday when Gillette's computer decided to be a devil. Evil computer. I gave the computer to Gillette and said, JD, get your computer. What did you want to do? I wanted to throw Gillette's computer across the room. But it cost me 25,000 pesos, so I didn't. 28,000 actually, I think. Watch me now. We all struggle with anger. But listen to me. When you feel the anger, your number one goal should be to shut that door as soon as possible. Dali, yun, kailangan magdali. Kinupalit tabangi ko, pagkalma akong kalag. Kailangan ko magkoma. Ayaw, di ko kailangan yawa, magliyok sa akong kinabuhi. Kailangan ko mag-close the door. Out! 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 You think I'm kidding? Shut the door. Kick out the devil and shut the door. Kaya makaksyani mo. Ang Biblia nagingon, si Kristo nagingon sa John 8:44. Ye are of your father the devil, and the lust of your father ye will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speaketh a lie, he speaketh of his own, for he is a liar and the father of it. Siya uska mamumuno sukad sa sinukdan ug wala nagpuyo sa kamatuoran tungod kay walay kamatuoran diya kaniya sa diya nga siya nagasulti og bakak, siya nagasulti sa iyang kaugalingon kay siya uska bakakon ug ang amahan ni ini. Young people, listen to your pastor this afternoon. The devil's a liar. The devil's a liar. The devil's a liar. Pero kung masuko ka, dili ka makakita ni Ana. Kung masuko ka, dali ka mutuo sa tanan bakak sa kalibutan. Kay nag-abri ka sa door kung bakakong nagsulod. And when you're angry, you're blind. Paminaw sa sunod verse. Jesus said, and because I tell you the truth, ye believe me not. O tungod kaya kung nagsulti ka ninyo sa kamatuoran, kamo wala nagtuo ka nako. Anger blinds your heart and mind to the truth and allows the devil to deceive you. Ang kasuko mo pabuta nimo ngadto sa kamatuoran aron dali ka malimbongan sa yawa. Listen to me very carefully. Anytime you are angry, all the thoughts that are coming into your mind are wrong. Don't believe any of them. Close the door and kick him out. Kung masuko na ka, dali na ka makakita sa kamatuoran tungong yawa, nagsulod na ngadto sa imong kinabuhi ug nagapuno siya sa imong hunahuna ug imong kasing-kasing sa mga bakak. Watch me now. Kanamo ra sanay mayo butang nga batanon sa among church. Og sakali lang mabuwang siya. Just naghimo sa buwang nga decision. Magkalit lang mang-uyab-uyab. What happened? Nagbasa siya sa Biblia sa last week lang. Huwag nagalagat sa Ginoo sa last week. Karon nag-uyab-uyab na. Nakakita ka, naglakaw sila sa dalan, nag-ana-ana. Sanayit ako. Ang yawa, nagpuno na siyang huno-huno sa mga bakak. O tungod masuko siya, di siya makakita sa kamatuoran. Are you listening? That's why we have sudden big arguments. We don't understand when we open the door, every idea we have in our minds is false.
Are you listening to me now? Gilimbungan na ka sa yawa. Basta lang nasuko ka. Let me tell you something. The devil's not your friend. His lies will hurt you, not the person you're angry at. Ang yang mga bakak mo sakit kanimo labaws ni bisang kinsay lain. I'll get you! Ang yawa nagsulti, I got you. Something you'll get. I will get you. Ako manimalos ni mo. Ang yawa nagsulti, ako naghawid na kanimo. We say in English, I got you in my pocket. Kau, ako na. Oh, we're not talking about salvation. Dali mawala ang kaluwasan. Pero gilimbongan sa yawa. I'm saying today, kung naius ka butang nga makapugong ni mo gikan sa promised land sa mong kinbuhi. Paminaw na. Kung naius ka butang makapugong ni mo gikan sa promised land, kanamaw ang kasuko. Ang kasuko. Well, Pastor Mike, sometimes I just get angry. I'm so angry. What should I do? Number one, recognize it's the devil working. I don't want to say that, Messiah, and real understand. Pagsabot? Pasabti? I don't want to say that. Sabta nga ang ang yawa ang nagalihok, pinaagi sa imong kasuko. When you're angry, realize ang yawa na makaknako kanako karon, and fight, listen to me, fight lies with truth. Kung masukot na ka, kuang mong Biblia, lingkod diha sa lugar, ikaw ra isaw, basa ang Biblia. Pull out your phone if you got a phone or a memory card and turn on a mean sermon. Nothing will straighten out your heart faster than mean preaching. The best thing you could do is download all Pastor Mike's sermons on anger and listen to them when you're angry. I have a lot of them because there's a lot of anger in debate done. Go to YouTube, you'll find them. I'm lost in my outline here. Kung masuko na ka, what's the word? Panagbingkil? Panagbingkil sa mga bakak, pinaagi sa kamatuoran. Sakto ba? Pinaagi? Whatever she said, that's fine. When we are angry, kung masuko na ta, nag-abrit ta sa door, ang yawa makasulod, makalihok. The door of anger allows the devil in. He can fill our minds with lies, causing us to make stupid decisions. Number two, he can fill our hearts with wicked desires, causing us to become envious, selfish, and lustful. Acts chapter 5, verse 3, let's look at it. Acts chapter 5, verse 3. Kung nana say amen? Amen. But Peter said, Ananias, why hath Satan filled thine heart to lie to the Holy Ghost and to keep back part of the price of the land? Apan si Pedro miingon, Ananias, nganong si Satanas nakapuno sa imong kasing-kasing aron sa pagpamakak ngadto sa balang espiritu ug sa pagsaling ug kabahin sa halin sa yuta? Ananias was a Christian. Are you listening? Paminaw. Si Ananias was kakristohan. Member siya sa church. Nag-alagad sa Ginoo. Pero si Peter naglantaw kaniya, yang gisulti, Ananias, ngano man ang yawa nagpuno sa imong kasing-kasing. Did you know the devil can fill your heart with wicked desires? What was Ananias' desire? Si Ananias nasina ni Barnabas. Ang Tibok Church nagadayeg ni Barnabas. Wow, Barnabas is such an encouragement. That's what Barnabas means. Son of consolation, son of encouragement.
Man, Barnabas is such an encouragement. Barnabas is so generous. Nagaduma ka si Barnabas, nagbaligya sa iyang lote, dahil mihatag siya sa tanan, yung tanan halin nga to sa buluhatong sa Diyos. Wow! Our church is so blessed to have Barnabas! Huwag siya na nais, naghuna-huna. Ako po't nagalagad sa Ginoo. Dili si Barnabas lang. Nga nung wala'y tao nag-amba sa akong gibuha para sa Ginoo. You listen to me now? That is always the work of the devil. Wala'y tao nag-amba na ako. When do you think that? When you're angry. O kanusa ang yawa makasulod sa imong kinabuhi kung masuko ka. Nagamba sila sa lain pero dili ko. Ang yawa na makakanimo. Ang yawa nagpuno sa imong kasing-kasing sa daotang tinguha. Isang kanusa, masuko ka. Mag-abri ka sa door. Dayon, ang yawa makasulod. Pero kung ang yawa mo sulod, kanunay nasa'y, unsay tawag nini, dalon? Nasa'y dalon. Unsay ang dalon? Basura. Kanang ba akong singhot? Lami, gyud, tanawa, gutom ba? Kinsa gutom na karon, dahil nindot kayo ni Jasmine, ano? Chai, ganahan ba ka? Dr. Ray? Lamig yun eh. Lamig yun. Ang yawa mong sulod. And let me tell you what first thing he does. He starts dumping trash all over inside your heart. Ako pangutana, unsay pulos niini? Magatabang ba ni mo? Magatabang ba? Oh, Pastor Mike, mag-salvage ko. Murag dili. Magka-salvage ka ni ini. Kanaan ba? Lamig yun. Wala pa na donut. The devil always brings garbage with him. Ang yawa kanunay mo dala og basura og maghugaw-hugaw sa imong hunahuna, maghugaw-hugaw sa imong kasing-kasing, and all of a sudden when you're angry, you start wanting things that you haven't wanted in a long time. Kung masuko na ka kanang panahon, tintalan ka mo balik sa imong rock music. Mubalik sa imong old love songs. Na-discourage ko, mubalik ko sa akong daotang love songs. Diba? Ang batanon masuko, nakiglali sa ilang kinikanan. Ato sa ilang kuto, magsira sa putahan, naglingkod na diya sa ilang hintaanan. Maghuna-huna, mas mayo pa akong maglayas ko, magkuyog sa akong uyab sa una. Preach! Kanang basura sa yawa! Kidala sa salud sa imong kasing-kasing ka ikaw nag-abri sa door sa kasuko. Okay niyang butang. Tungod nasuko ka, wala ka nakasinho, bahog yun. Ka maghununo, wow, nindog yun, meaning idea. Lamig yun eh. Rock and roll music, yeah. Ang imong daan love songs. Nga naman, kibiyan ko, di mo. Nindot ni. Ang laing Kristohanon. Naon sa mangga, bro? Nabuang ka? Why are you looking at my car?
Be angry and sin not. Let not the sun go down upon your wrath. Let me explain to you what that means. If you're angry, get rid of it as soon as possible. Ipahawa ang kasuko just as fast, dali good. There's one thing that it's okay to be hasty. That is pushing the anger back out of your life. Neither give place to the devil. Ni maghatag og dapit ngadto sa yawa. Over the last 3 weeks, we have faced so many different problems. And most of them started when somebody opened the door of anger. Say, but Pastor Mike, that's just our culture. I know. Lusod kaayo makaplagan bisan uska balay sa dapitan na walay kasuko. Any house you go into, if you're there at the right time, makadungog ka sa pagsyagit. I forget the word for cursing, Brother Emerson was used, said blank, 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 I know that. Mamalikas. And you know it's true. You know it's true. Watch now. Watch now. If there's an angry person inside the house, they've allowed the devil in their house. It only takes one. Hey girls, have you ever read what Proverbs says about angry women? There's a reason. Because ang Diyos nagtuyo nga ang inahan, ang asawa diha sa balay, siya ang sweet kaayo. Siya ang mudala og kahupay. Pero kung masuko ang asawa, kung nasuko ang mama, where can the kids go for comfort? Daddy can give comfort, but not like mama. Are you listening? That's why God said, mas mayo kapuyo ka dito sa deserto kaysa sulod sa uskabalay nga nay mas palaaway nga babaye. Palaaway, di ba? We're talking about anger today. Anger invites the devil in and he brings his garbage. And while you're angry, you are stupid. Are you listening? No one is wise while they are angry. See, Pastor Mike, do you get angry? Yes. Yes. But then as quickly as I can, I chase it out. Dili ko ganahan ang yawa mo kuyog na ko sulod sa opisina. Listen to me now. I told you at the beginning of the year, nangandoy ko, nga karon tuwig maka-lead ko sa akong katawhan dere. Ngadto sa uska malipayong Kristohanong kinabuhi. And if we could learn this one lesson, I believe we could do it. Kung kita makakaton ni ini nga lesson kabayan sa kasuko. Do you know why you're not happy? Because you're angry. Ang nasuko sa tao, walay kalipay. Matag-adlaw mo labay, ang taong way kalipay. Pero sa kamatuoran, kung nasuko ka, ikaw po walay kalipay. Kung nagakupot pa ka sa imong kasuko, di ko mo pasayo niya. Pasi mag-smile ko sa gawas, pero sa sulod na sukura gyapon, ikaw ang magantos, dili siya. Well, Pastor Mike, what can we do? Anger is just part of the Pitan culture. I say number one, anger is a part of all cultures.
But I do think we have a little edge here. What do we do, Pastor Mike? I mean, ang kasuko ka na ra among paagi dere. Let's turn to one of Pastor Mike's favorite verses, Romans 12, verse 2. And there goes Pastor Mike's microphone. Romans 12, verse 2. Mga taga-Roma. Romans chapter 12, verse 2. Kunana say amen? And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove. I knew it was going to do that. What do I do with it? Sorry. That ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. O gayaw pagpahiuyo nining kalibutan na, apan pagpausab, and I'm going to add 2 words to make it more correct. Apan pagpausab sa kamo sa kinatibukan, pinaagi sa pagbago sa inyong hunahuna. Aron inyong masuta unsang maayo ug makapahimuot ug hingpit nga kabubuton sa Dios. Say, Pastor Mike, what can we do if we struggle with anger? Unsaon nako pag undang ni ini nga kasuko sa akong kinabuhi na naanadmi ni ini dugay na. You need to be transformed. Watch now. Dili ka kinahanglan mausob sa imong buha ra. Kinahanglan ka mausob sa sulod. That word transform means mausob sa kinatibuk-an. All the way through. Gikan sa sulod nga to sa gawas, your whole person needs to be changed. Now I want you to notice, be ye transformed. Listen to me. That means God changes you, not you change yourself. You say, well, what can I do then? Be ye transformed by the renewing of your mind. The word renew means remodel. Kano mo remodel? Na daan nga balay, karaan na gyud, naguba na, mag-remodel ta sa daan balay. Di ba? Kung mag-remodel ka sa tibok balay, kinahanglan daghang materyales. Kay daghang kinahanglan kuhaon, daghang tangtangon. Dahil mo palit ka sa bagong plywood, bagong kahoy, bagong ceiling, bagong tanan, ug mo kuha ka sa maot nga gabok nga mga bahin, mga materyales mo matangtang na, mo kuha ka og bagong alikon, ug mo dala sa sulod dayon ang panday mo taod. Ang Diyos ang panday nga makataod. Pero ikaw ra makakuha sa mga materyales nga gamiton niya. Unsay materials gamiton sa Diyos sa pag-usog ka nato, kompleto sa kinatibukan ang pagwali sa pulong sa Diyos. If you struggle with anger, listen to more preaching. Ayaw pag-absent bisan usa ka service, Sunday morning, Sunday school, Sunday morning, Sunday night, Wednesday night, kinahanglan ka sa pagwali, kaya nga naman, aron mabago ka. Hatagi ang Diyos ug mayong materials aron makalihok siya. Kinahanglan ka sa pagpaminaw sa pagwali, kinahanglan ka sa pagbasa sa Biblia. Lots and lots of Bible reading. Lots and lots. How many materials do you need to remodel the whole house? Lots. Kinatong problema. Ganahan ta mo pali sa uskat 2x2. Hatagi ang Diyos. Okay, pwede ka mag-ayon ka na ako? Kulang ni. Kung sa pailaing kinahanglan. Daghan! Daghang pagwali, daghang pagampo, daghang pagbasa sa Biblia. Kung ikaw mo hatag sa materials nga to sa Diyos, siyang maglihok ug ikaw mabag-o gayon. And you will find out. Uskad lang, mag-realize ka mo, ang maubot sa imong, mudangan sa imong hunahuna. Wala ko nasuko kayo, dugay na. O kung nasukot, wala na dugay man. Unsa na itabo? Ang Diyos naglihok kay ikaw naghatag sa materials. Dugang. If you struggle with anger, read more Bible. I have good advice. Kung maglasod ka kanunay mag-waste sa imong time sa Facebook,
cancel all 14 Facebook accounts. Pastor Mike, wa ko kabalo sa daan password. Sila okay naman. Cancel your Facebook and spend that time in the Bible. Because let's just be honest, kung masuko na ka, unsay mong buhaton on Facebook. Ug matag scroll ang yawat nagalihok. Amen. So can I ask you a question? Nabay tingwa sa imong kasing-kasing nga mubuntog sa kasuko sa imong kinabuhi? Kikapoy ba ka? So sa kinabuhi din ang yawa kanunay nagalihok. Kikapoy ba ka sa panagbingkil matagad-law, daghang tao nasuko nimo, ikaw nasuko sa daghan? Kikapoy ba? Why don't you come down here and say, God, I'm going to start giving you more building materials. Magdugang ko mga materials aron mabag-o gyud ko. Stop trying to change everybody else like God changed you. You're not mad because of Him. You're mad because you have an angry spirit and it needs to change. Ang iyang gibuhat nagdayag lang sa problema sa imong batasan. Ouch. If you can make me angry and stay angry, the real problem's not you, it's me. I shouldn't let you control me. I should let God control me. So how's your anger? I've seen it again and again. Ang tao magsugod og tubo sa Christian life. Tayo na gamay nga misunderstanding na dako, and all of a sudden, boom, nawala siya. Ang sige gamit, kasuko. Kasuko. We're gonna have an invitation, Gillette, if you come. Pwede ka maglikay-likay sa basura. Okay naman. I want every head bowed, every eye closed.